So, atong ablihan ang atong mga Biblia sa Haggai chapter 1 verses 12 to 15. Haggai chapter 1 verses 12 to 15. So, karon nga kagabion ang uluhan sa atong pagtuon is giingon dia nga tapusa ang buluhaton nga imong gisugdan. Tapusa ang buluhaton nga imong gisugdan. Haggai chapter 1 verses 12 to 15. Ingon diya. Manindog ta pagbalik. Unya si Zerubbabel nga anak ni Salatiel ug ang pangulong pari nga si Josue nga anak ni Josedek lakip ang tanang nahibilin nga katawhan nga nahiuli gikan sa pagkabihag sa Babylonia, mituman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios. Nahadlok sila sa Ginoo, busa gituman nila ang mga pulong ni Hagio, ang propeta nga pinadala sa Dios. 13, unya, si Hagio misulti og mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan. Mag-uban ako kaninyo, og gidasig sa Ginoo si Zerubbabel nga gobernador sa Juda, ingon man si Josue, ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, ug gisugdan nila ang pagtrabaho sa templo sa Ginoo nga labing gamhanan nga ilang Dios. Sa ika-24 nga adlaw, sa ika-6 nga bulan, sa ikaduha nga tuig sa paghari ni Darius. Magampo ta. Amahan namo nga langit noon. Karon nga kagabion, salamat kaayo o Dios sa imong mga pulong nga padayon magaamuma kanamo, magapatubo kanamo og magtudlo kanamo Ginoo. Lord, ang imong mga pulong gamhanan og ikaw o balaang espiritu maga trabaho, magapamuhat sa among mga kinabuhi, ginamit ang mga pulong nga gamhanan aron kami o Dios mahimo nga may kinabuhing may kausaban mag-alagad pagpadayon diha kanimo. Panalangini ang tanan nga maabot ni ining maong mensahe. I-bless o Lord ang tanan gayod aron nga makahimo gayod kami sa pagkinabuhi sa unsay among mga nakatunan. Mao ni among gipangayo uban ang tabang sa balang espiritu masabtan gyud namo ang kaalam nga imong gihatag dire kanamo. Og madawat namo ni og di ni kawat sa kaaway in Jesus name. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapang lingkod ta mga igsoon. Nakasuway ba mo og ka-encounter og tawo nga makaingon kang kining tawhanan ni maayo ra sa sugod? Kasuway mo ana or ikaw mismo sa imong kaugalingon naa kay mga buhat nga dasig kayo ka sa pagsugod pero nangato nga na gikapoy gilaay og hangtod nawad-an og gana og daghan ng rason nga dili na nimo humanon ang imong gisugdan. Kasuway ka na? Suway tana mga igsoon. Unya puro lang yun mo na gitawag og puro sugod og dili gyud mahuman. Ang kada usa ka kinabuhi dunay assignment nga gihatag ang Dios. Dili magbuhat ang Dios og tawo kon kanang tawhana walay buluhaton. Walay assignment sa kinabuhi. Wala nagingon si Lord nga magbuhat kog tawo aron mahimong tambay. Magbuhat kog tawo aron mahimo rang pakanunon. Magbuhat kog tawo aron nga musangpit lang nako og dunay balatian. But kung imong tan-awon ang kinatibuk ang context sa plano og sa pagmugna sa Dios sa tawo, mao nga na siya assignment. Ang iyang assignment giingnan dayon siya sa sinugdanan, ikaw tawo, gitugyan ko nimo ang tanang kabuhatan aron imong dumalahon. So naay assignment ang tawo nga gihatag sa Ginoo diya niya og iya gyud nang buhaton hangtod sa pagkatapos niya na.
Nasabtan na to? So, sa mga estudyante, doon ay excited kayong mo eskwela, pa-enroll gyud ko ron, mo pag-enroll, uniforme na daan, kompleto na, tag 20 kabuk notebook. Nga dasig gyud kayo mo eskwela, labi nagbag-og cellphone. Yung cellphone nga na CR ba? Tinig, abtan nagtulo ka bulan, 2 ka bulan, gilaay, gikapoy, onda, dili na, magpadayon. Lain na po, sugdan na po doon niya, abot sa unahan, gilaay, gikapoy, dili na padayonan. And that is why, kinanglang makadungog taning mga minsaya, tungod kay mga anak manta sa Diyos, nga ang Diyos gayod, mahimaya, kon sa atong kinabuhi, doon na siya gihatag nga gimbuhaton, o niya, ato gyud nang gisugdan nga malipayon, o matapos sad nato ng maong buluhaton, nga malipayon o sabda. Lamang, ang kalahian sa assignment nga imong naangkon, estudyante ka or gatrabaho ka, mao nga, ni kahuman ang trabaho pauray na ka. Pero sa assignment dire sa Ginoo nga gihatag nato mga igsoon, samtang napatay kinabuhi, magpadayon mangyuta sa pagbuhat. Nasabtan na to? Kaya ang assignment nato, ang completion ani, adto naman og matapos ang atong gininhawa. Dito magadawat ta sa atong gante, magadawat ta sa corona. Now, sultian ko kamo, kini si Hagay, kauban ni sila ni Ezra, Zerubbabel, Nehemiah, o si Zachariah, nga nag-prophesy, nagdasig sa mga katauhan sa pagpadayon sa buluhaton nga gihatag sa Ginoo nila tungod kay gihatagan sila assignment sa Dios o gani sa pagpahiluna sa maong pundasyon sa gisugo. Naghilak sila, ang uban nagasyagit sa kalipay, pero pag-abot sa panahon na luya sila, giluto sila, gibebiyay sila, giundangan nila ang gimbuhaton. Now, dunay tulo ka dagkong gimbuhaton nga gihatag ni Lord sa iyang katawhan nga nahabiling buhi sulod sa 70 ka tuig dito sa Babylonia nga iyang papaulion sa Israel. Gitagan niya tulo ka gimbuhaton. Ang una is si Nehemiah, iyang giingnan Nehemiah, ang imong buluhaton o ang imong katawhan, mao nga inyong i-rebuild, balikon ninyo pagtukod ang naguba nga pader sa Jerusalem. And then iyang giingnan si Zerubbabel, ikaw Zerubbabel, o ang imong katawhan, muuli gyapon mo sa Jerusalem, ang inyong buluhaton, mao ang pagpahiluna, pagtukod, pagbalik sa templo. And then iyang giingnan si Ezra, ikaw maoy magtukod sa spiritual nga bahin sa kinabuhi sa mga Israelites nga namauli. Therefore, inigpauli nimo, tabangan nimo, walihan nimo sila, tudluan nimo sila sa balaod, kay maunsa mang ma-rebuild ang matukod pagbalik ang pader, matukod ang templo, pero ang ilang gugma o pagtuo sa Ginoo guba gyapon. So doon na sila'y nagkalain-laing trabaho o misyon. Kung detalya, ato na siyang i-digest, usahon pa nato na taas kayo. Kaya in fact, sa panahon sa pagtukod sa pader, every family na ay roles, nga dinhi ka, diha ka, magabi maggunit sila espada, samtang matulog sila, naka sundalo ang ilang attire matog, samtang magtrabaho sila, gagunit sila og palita, martilyo, samtang ang usang kamot espada, silang tanan dunay assignment, dunay roles. Now, arita karon sa number 2 nga sugo mga igsoon kining pagtukod sa templo. Paminaw ha, nganong kinahanglan man nga tukoron ang templo? Tungod kay ang pagtukod sa templo maoy pagpangandam sa umaabot nga misaya nga matawo. Take note ha, unsay rason? Ang pagtukod sa templo, number 1 nga rason, pagpangandam sa misaya nga matawo sa umaabot. Remember nga nabalik na sila ani og
ang silent years mahitabo na og matawo na ang Misaya nga mao si Jesus. So kinahanglang matukod ang templo because giprophesy man, gisulti namang daan nga inig-abot sa Misaya ang iyang himaya munaog gayod, moabot gayod sa templo. Therefore, kung dili nila matukod ang templo, unsa may himayaan sa Dios? Unsa may iyang anhian? Number 2 nga rason nga kinahanglang matukod ang temple because ang templo is nagpakita siya nga ang Dios anaa uban sa katawhan. Mao gani nga sa pagsulong naguba ang templo tungod kay gibiyaan sila, giluagan sa sila, gipasagdan sa sila, giguba ang templo. Sa dihang naa ang templo, bot gipasabot ang Dios naa sa ilang taliwala. Sa kapanahunan ni Moses, tabernacle pa to, naa sa taliwala. Ang tribo naglibot, 12 ka tribo. Sa panahon na sa mga hari, ang templo naa sa napahiluna yun og ayo sa ilang taliwala, pagpakita nga ang Dios naa nila. Naguba ni sa panahon nga gisulong sila sa Babylonia. Gunob gyud ang temple. Gidala sila sa Babylonia, pag-uli na nila kay nimando si King Cyrus nga papaulion ang katawhan sa Israel tungod aning mga sugo. Tukuron nila ang pader, tukuron ang templo o i-establish ang pagtuo sa katawhan. Nasundan ko ninyo. Arita karon sa misyon sa pagtukod sa templo. Because gahinilakay gyud sila ayaw pagpahiluna sa templo. Unsa ganito ning templo? Pagpangandam sa umaabot nga Misayas, the Christ. Ikaduha, pagpakita nga sa kasing-kasing sa tao, ang sentro gihapon nila ang Dios. Mo nang naa sila'y templo sa ilang komunidad. Now, paminaw pag-ayo kay ato ning himay-himayon mga igsoon. Paminaw. So, sa 538 BC, before Christ, 538 katuig sa wa pa matawos Kristo, giingnan sila pauli na kamo ngadto sa inyong nasod. Gipapauli sila. Ang nagsugo ni ana si King Cyrus. O sa sunod na itabo, pag-abot sa 536, 2 years ang milabay, gisugdan nila pagtukod ang templo. Gikan sa pagpamauli nila, after 2 years, gisugdan nila pagtukod ang templo. Naa pa ba mo? Pag-abot sa 534 BC, 2 katuig nilang trabaho sa templo. Pag-abot sa 534, giundangan nila ang pagtrabaho sa templo. Nganuman, tungod kay ang mga tao nagsugod na pod og kaluya kauga sa ilang paghigugma sa Dios. Gawas nga sila gilutos, ginabiay uga ang ilang paghigugma sa Ginoo. So, ang ilang misyon, ang gisugo nila nga mao ang pagtukod sa templo, wala mahuman. Kay duna sila laing gisugdan na pod. Unsa ang butang nga dili maoy gisugo sa Ginoo. Sometimes di ka mahuman sa usa ka buluhaton, kay naa na po kay laing gisugdan nga buluhaton. Mao bitaw mga igsoon, humanan ang imong eskwela, human imong eskwela, pag panarbaho na ka, human imong panarbaho, magbinyo ka, dayong mag-inahan na ka, arong maapil na ka sa Happy Mother's Day. Pero di ka kahumag eskwela, kay wapan nimo na human ang buluhaton, ingon nga pagka-estudyante, sugdan naman pod nimo ang buluhaton sa pagkainahan. Kabalo mo kung sa ilang gibuhat, pag-abot dinhi mga igsuon sa 534, sa 536 man to ilang gisugdan. After 2 years, ilang giundangan.
Kay naa sila laing gisugdan. Unsay lain nilang gisugdan? Ilang kaugalingong mga Pinoy-anan. Giundangan nilang gisugo sa Ginoo kay ila sang giuna ang ilang kaugalingon. Pare ka sa Old Testament o sa New Testament, walay kalahian. Ang priority gyud. Because ingon ang New Testament sa Mateo 6:33, unaha, pagpangita, ang gingarian sa Dios, ang iyang pagkamatarong, ang tanan sunod na, dugang na. Pero ang giingong unaha ilang giundangan, kay duna sila'y lain na pod, nga gisugdan. Kaya makitaan nimo ang kinabuhi sa Kristohanon, wala siya naglambo, wala siya nagangat. Because wakat ba? Ano man yan sa wakat na address Bohol? Kalat. Walay order ba? Walay order. Kaya dapat maglingkod ka, dili lang kasi katubag cellphone, isuwat nimo, oy, 2025, estudyante ko, pag abot og 2028, human ako eskwela, mag-apply kog trabaho 5 years. At asar po na. And after ani, mao na niya kung kaimtang mao na niya, kay plano. So ilang giundangan. And that is why gipadala si Zachariah o si Hagay. And listen to this, kinsa man ni si Zachariah. Si Zachariah, natawo siya, dili siya apil sa katong pagsulong nga nakuha, gidalas Babylonia. Dito siya sa Babylonia natawo. That is why si Zachariah, batanon nga propeta og manghod kaayo ni Hagay. Nasabtan na to? And si Zachariah, gihatagan siyang pangalan, nga ang gipasabot sa iyang pangalan, ang Dios na hinumdom sa iyang saad. Muna name nga Zachariah, ang Dios na hinumdom sa iyang saad. Because before naabot sila dito sa Babylonia, giprophesy na daan nga maabot mo dito o lipunon mo dito, but hinumdom ni ang Dios nagsaad nga papaulion kamo. So, si Zachariah na tawo dito na sa Babylonia, sa usa ka pamilya, og nibalik siya, nadala niya ang iyang pangalan, nga ang Dios na hinumdom sa iyang saad. Muna gipasabot ana nga pangalan, Zachariah. So siya karon, og si Hagay, ang gigamit sa Ginoo pagbadlong sa mga Israelite. Now listen to this. Dili pariha ang preacher. Na ay preacher nga kung magwali, makabuhig patay. Naapoy preacher nga makapatay o patay. Saan mo na pagsabot ha? I mean, si Zachariah, kung musulti siya, dili murag Pastor Jonas nga singgay pangasaba. Si Zachariah, pag musulti siya, malumo kayo siyang musulti. While si Hagay, diretso kayo, tukan yung kag nagkaon ka, di ka kahumag kaon, basta makasabaan ka. Because blunt man kaayo ni si Hagay. Pag mustorya ni, tukan man gyud ka. Di yung ka katulon sa tubig, sa glaway na lang. Isog maning musulti si Hagay, way pugong-pugong. But si Zachariah, sa diyang musulti siya, iyang paagi, dili sakit, lahi siya. Kung imong tanawon si Hagay, kamo, inyong balay, inyong kaugalingon yung giuna, samtang ang templo ko ba? Pero si Hagay lahi, iyang gipaagi nga ang mga tao mobalik sa trabaho, sa gisugos Ginoo, pinaagi sa malumo nga pagdasig. And expected yung ka nga kung naga sa kabugaton, naagyog kay pagdasig nga madawat. Pero ayaw kag expect nga aris palpet madasig ka. Nga malumo gining naadire tungod kay kung gahi na gyud gani kayo, kusgon man gyud ani mugbunal gyud. Naapata? So, tanawan Atong tanawon pag-una si Hagay. Tanawan ning gisulti ni Hagay. Chapter 1 verse 1. Sa ikaduhang tuig kadto Hagay ha? Hagay chapter 1 verse 1. Ikaduhang tuig kadto sa paghari ni Dario sa Persya. Sa unang adlaw, ikaunom nga bulan,
nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Juda nga si Zerubabel nga anak ni Salatiel o ngadto sa pangulong pare nga si Josue nga anak ni Josedek. Si Hagay nakigsulti ngadto sa mga leader in the hearing sa mga Hudiyo, sa mga katawhan usab mga igsoon. Now listen to this. Nganong kinahanglan siyang mosulti? Because mag-unsa man ang leader kung ang katawhan dili manglihok. So kinahanglan siya nga mosulti gyapon diha nga adto kanila aron nga ang katawhan pod in the hearing of all the people nga naauban nila aron sila manglihok. And listen to this. Ningon diha to giundangan nila sa 534 pagtukod ang templo BC. And na-resume siya, nasugdan pagbalik humag pamadlong ni Hagay o ni Zachariah, nabalik sila sa ilang unang sugo sa pagpadayon sa pagtrabaho sa templo, 520 BC na. Tanawag unsa kataas ning panahon nga wala nila buhatang gisugo sa Ginoo. And maybe you are called by God for the specific assignment. Paminaw ragon mo ani. Wala gyud ko nagtuo nga naitawong gigama sa Ginoong disenyo ra. Nga sige ra tag paminaw, nga sige ra tag pasinaw bangko, wala gyud tawong ingana. Ang kada usa nato gikinahanglan gyud tang mo participate sa buluhaton sa Dios. Pero tanawa ra gud og unsay nahitabo mga igsoon. 500 pila to 34 BC. 14 katuig ni apila 34 BC nya 520 BC na na-continue. Pila katuig? 14, 16. 16 years? Ha? Kay 534 man. O nya 520 na resume. Ano? 14 years? Imagine na ng gidugayuna. And kana nga mga tuig, unsa na kanindot ang ilang mga progress sa ilang kaugalingon. Unsa na kanindot. Ang uban nagmauswago, nag-aayo. Ang uban na nag-iya na siguro barko. Ang uban na nag-iya nag-mall. Ang uban na pero ang church gibok-bok. Isod ba kayo nina? Gianay. Gianay. Hello? Sa time, mga igsoon nga, diha pa ta sa pag-lay down pa sa foundation, grabe yun kayo. Pero pag abot sa panahon, biyaan na, tungod kay, naay lain na pong gipangbuhat, nga dili maoy gisugo sa Ginoo. In kining 14 katuig, pwedeng moabot panig 50 katuig kung wala ning Zachariah o Hageo gipadala sa Ginoo arong mubadlong nila. Kay magpatuyang naman sila. Lami naman nilang kuan. Ala pag humanan lagi eskwela, nanay sila yung mga trabaho. Pag nanay trabaho, magtukod na sila ng mga balay, na nagnegosyo na, nagminyuay na sila, naghimo na pog mga anak, pa-eskwela na po sa mga anak, nabiyahan na gyud ang assignment sa Ginoo. Kaya unsa may dad-an ni Lord natong tanan dinhi sa umaabot, ayaw ninyo kalimti ang church. Ayaw ninyo kalimti ang buluhaton. Ayaw ninyo kalimti ang nagsunod ninyo nga mga kabataan. Because sa nang labay kapanahunan, kita usab sama kanila nga helpless pero dunay gigamit sa Ginoo nga maatiman sadta. Unya niabot ang panahon nga lahi na pod ang gipangatiman, kita na pod magpagamit na pod ta sa Ginoo. Ilang gibiyaan ang buluhaton, maoning perting sukoa si Hagay, tanawan ni si Hagay. Ningon siya sa verse 2, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab sa templo sa Ginoo. Verse 3, unya ang Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawan pinaagi kang propeta Hageo. Verse 4, maayo ba nga kamo magpuyo sa maanindot nga mga balay samtang ang akong templo guba gihapon? Una-una ang inyong kaimtang daghan kamo gipugas apan jutay ra ang inyong naani.
nakakaon kamo apan wala gayod kamo mabusog, miinom kamo bino apan wala gayod kamo matagbaw, may bisti kamo apan gitugnaw gyapon og kadtong nagdawat og suhol samarag nagsulod niini sa alkansya nga buslot. Wala ba kamo makamatikod, makakita nganong nahitabo kini? Verse 8, tungas kamo sa kabungturan og pagkuha kamo kahoy og pagtukod nga itukod pag-usab sa akong templo aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Listen to this. Nagpaabot sila sa glory. Nagpaabot sila sa Misaya. Naa sila na nag-awit sila. Lord, let your glory fall. Ipanaog na mo ang imong himaya. Unsa may naugan nga ang templo guba. Di ba ang purpose gani nga tukuron ang templo? Why? Kay na-promise nga ang glory ni Lord moabot. And ang glory ni Lord is the Messiah, ang mangluluwas. Nagpaabot sila ani nga glory. Sa ato pa, nagpaabot sila wala. Kay wa man sila'y sudlanan. Nakalimot man sila, nga gisugo sila, pauli mo dito, tukuran nga templo, kay preparasyon sa umaabot nga himaya sa Diyos, nga mao ang Misayas. But wala na sila gabuhat ni ini. Nga naman, tuwa na, gaiyahay nagpalami sa kaugalingon. Hello? Bisan pag-unsa ka mahal ng iPhone, mapalit gina nato, pero bagot-butan kayo pag alamutan kay Thanksgiving. So, amanin na to, ne. Verse 9, nangandoy kamog dakong ane. See? Lord, blessing, blessing, Lord, blessing. Tanang Kristohanon nga ampo, anak. Kisa may wala nag-ampo, rin panalanginan. Ingon siya, nangandoy kamog dakong ane, apan jutay ra ang inyong nakaplagan sa nadala na ninyo kini sa inyong mga balay. Giwagtang ko kini nga naman. Tungod kay nagpabiling guba ang akong templo, samtang kamo nagkapuliki paghimo sa inyong mga balay. Suko si Lord. Verse 10, tungod ni ini, ang langit wala na muhatag kaninyong ulan o ang yuta wala na muhatag sa iyang abot. Tinuod bitaw ni, tanan nga imong lihok diris ibabaw sa yuta kung walay ulan gikan sa langit. Kung walay tabang gikan sa langit. Kung walay pabor panalangin, walay tandog gikas langit, wa gyud mga igsoon. Wa gyud. Wa gyud mapaingnan. Verse 11. O gipadad-an kog hulaw ang kayutaan, ang mga kabungturan, ang mga kaumahan, ang kaparasan, ang kaulaybuhan, o ang tanang motorok sa yuta, ang mga tawo, mga kahayupan, o ang tanan nilang gitanom. Sa iyon lang kayo ni sa pagbuhat sa Diyos. In fact, ang imposible sa tao, dili imposible sa Diyos. Pero walay giandam ang tao. Kay duna siya gisugo nga kini buhata pagpangandam sa umabot, wala niya buhata kay lahi na ang iyang gipanghimo. And many times, matintal ta. Kitang tanan, moagig kakapoy, moagig kabugnaw, madiscourage, mabikil, bisag unsa na lang may tabo na to. But dili nagipasabot nga mo step back ka o nya magtalikod na ka. Yes, nakas presensya sa Ginoo, nakas panagtigom, pero ang imong kasing-kasing natalikod sa Dios. So gibadlong sila, after ane ni padayon ang katawhan. Hilak sila, nagginulsol sila og unya ilang gisugdan na dayon, gipadayon nila pagtukod ang templo. Og ang templo mga igsuon, gipadayon nila human milabay ang 14 ka tuig. Og sa 515. Kay 520 BC man to. Sa 515 BC nahuman nila tukod ang templo. Nahuman gyud nila. And listen, lisod gyud kaayo matapos mga igsoon ang usa ka buluhaton. Kun doon na po tayo laing gikalingaw sa kinabuhi. Lisod kayo ka mutambong dito sa invitation sa pikas kung
si yes naka sa invitasyon sa pikas. Kahinondo mo ni King Ahasuerus o Queen Vashti. Dingon diya nga si King Ahasuerus, doon na siya ipatigayon. Gi-invite niya ang mga kadagkuan, ang tanang mga bisita, mga VIP. And nalingaw na sila tanan, nalipay na ang tanan, o ang last niyang surprise event, mao ang iyahang asawa, ang queen nga si Vashti papasuhon. Aron makakita gyud sila unsa gyud kagwapa ang queen. But yun sa ang Bible, ang queen wala miadto o wala naminaw sa hari, wala misunod sa hari. Kay doon na siya iyang kaugalingong bangkite. Na siya iyang program, na siya iyang gibuhat. Sometimes mo ni may tabo na to. Sige, tawag si Lord, more buhata. Pero na kayo mong gikalinghawan. Mauna nga, lisod gayod kaayo mga igsoon. So, gituman nila, nagpadayon sila, o gibuhat yun nila mga igsoon. Ang chapter 2, verse 9, niingon diha, pagsulti. Tungod kay si Lord mangyod ang tag-iya sa tanan. Unsa mang materialis atong gamiton. Unsa man nga mahalon man kaayo ni. Dako man kaayo ni nga project. Wala man ta, walang wala man ta. Dili man na imuhang project, ka Lord man na. Kung kamo ba, mga apply mog labor, mason. Kamoy magpalit og simento, kamoy magpalit og bakal, kamoy magpalit og balas. Igo ramang mo trabaho, ang tag-iya mao'y mag-provide. Amen. So sige nga problema, unsa man nato. And then ang sugo ra ni Lord, balik ka mo dito, sugod na moglihok, ako'y bahala. Basahon nato, ingon, sugod tas verse 6, chapter 2 verse 6, sa dili madugay, tayugon ko usab ang langit, og ang yuta, og ang dagat, og pakurugon ko ang tanang nasod, aron mainyo ang bahandi niini og mapuno sa bahandi kining templuha. Verse 8, ako ang salapi og ang bulawan. Mauna nga kung gipobrihan ta sa atong Dios, ayaw pangandoy og dinagko. Napay magampo ta nga og Ginoo kung maluoy ka. Napay kung maluoy man jud ang Dios. Ingon siya, uyugon ako'y mo provide tanan. Ang kalangitan, ang kayutaan, ug ang kadagatan. And in verse 9, tanawa raguna, verse 9, ang bagong templo, mas matahom pa unya kaysa sa daan, ug pauswagon ko ang akong katawhan, ang Ginoo nga labing gamhanan, maoy nagsulti niini. Kinsay nagpromise nga pauswagon kasi? Dili itong nakalingkod atong pizza 12 sa Mayo. Ang nag-promise, ane. Dili itong politiko. Ang nag-promise, ane, si Lord, nganingon siya, pauswagon gyud nako ang akong katawhan. Ano di man ta mauswag? Because dili maoning gisugo. Dili maoning atong ibuhat. Hala, paningkamot. Ingon si Lord, daw nagsulod ra ka og kwarta sa alkansya nga busloton. So, gisultian sila, gibadlong sila. And I believe si Lord nakigsulti usab sa imo og sa akong kasing-kasing karon. Kasi sometimes biyaan nato ang buluhaton sa Dios kay kinahanglan tang mangningay sikay aron ta mabuhi, aron ta makakwarta. Ang mga Hudiyo giingnan sila, o unom kaadlaw inyuha, ang usa kaadlaw ihatag nako. Imagine, unom na nang imuha, ka Lord usara. Kulangan gyapon mo nang dili nimo ihatag ni Lord ang mao nga pagsimba kay manginabuhi gyapon. Unahon ng kaugalingon, so walay pagangat. Walay pag-uswag, walay paglambo. Ang pangutana hangtod kanus amang ka nga magtalikod sa Dios nga maitag-iya sa imong kinabuhi. Hangtod kanus aman. Mao nay pangutana. Moalagad raw niya kus Ginoo.
wa ta kabalog kanos ara kutob atong kinabuhi. Nakuha nato mga igsoon. So si Hagay o si Zachariah nagwali sila. And then siyempre ang katawhan hadlok sila. Gani sa pagtukod sa syudad, sa pader, gisulong man sila, hadlok sila. Kaning pagtukod sa templo, giyaga-yagaan sila, giluto sila, gihadlok sad sila. And gawas nga naa sila sa panghuna-huna, asa man taan ni gastuhon, unsaon man nato ni, naapadyoy mo lutos nila, mubabag silang buluhaton. So, nawad-an na sila, nangaluya sila, bugnaw pod ang ilang pagsalig sa Dios. So, okay, di pa di iron panahon. Doon ay mga tao ngayon nana, di pa di iron panahon. Kanus akha gyud ang panahos Ginoo. Kabalo ka ang matag karon maunay panahon sa Dios. Ayaw paabot atong ugma kay basig wala nakaugma. Di ta pareho aning mga politiko nga iniglingkod usa ka tuig sa di pa mo eleksyon. Buuan ako na sila grabihang daghanang ayuda, pakit-un ako na sila daghan kayong project. Dili ingon ana. Ngano man gisgutan namo kagabi nga ang kahigayunan sa pag-alagad kahigayunan ra. Og someday kana nga kahigayunan ibalhin na pod sa laing tawo. So samtang naa pa na nimo gikan sa pagdawat hangtod mabalhin sa uban. Trabaho gyud ka. Pinaka the best gina nga pag-alagad mga igsoon. Nasabta na to? Kaya kung mo study sa imong pinaka-the best. Og trabaho sa imong pinaka-the best. Ingon si Paul ngadto sa mga taga-Philippians, sa dihang na ako diha, dasig kayo mo. Og karon sultian ko kamo, nga bisag, wala na ko diha, dasig lang unta gihapon mo. Sometimes kita po na aning engineer na aning tag-iyas trabaho gatanaw paspas kita mo trabaho paglakaw gisungkod na lang ang pala cellphone na lang. So ingon si Paul, kung naa ko diha dasig kayo mo inigwala na nako diha padayuna gina. That means nga naman si Lord bisag wala ko na si Lord nagtan-aw sa inyo ha. Ang sunod sa Hagay mo ng Book of Zechariah mga igsoon. Unsa ganito yung meaning sa ngalan nga Zechariah? The Lord remembers. The Lord remembered. Na hinumduman sa Ginoo ang iyang mga sad. Zechariah chapter 4, verses 6 to 10. Zechariah chapter 4, verses 6 to 10. Ingon ang verse 6. Unya giingnan ako sa anghel nga isulti kining mensahe ni Yahweh nga labing gamhanan ngadto kang Zerubabel. Si Zechariah na pod niha humanatang Hagay. Ningon diha mulampos ka dili pinaagi sa kusog imong kaugalingong kusog o sa imong gahom kun dili pinaagi sa akong espiritu. Ari ra ko ta diretan aw karisa ta. Ingon siya. Then he answered, speak unto me, saying, this is the word of the Lord unto Zerubbabel. Kaya ikaw man karon naminaw, ako ang naminaw karon, ikaw karon ang Zerubbabel rong gabi una. Saying, not by might, di pinaagi sa imong abilidad, imong kusog, nor by power. Nga mayor na ka, or congressman ka, or governor na ka, or unsa imong posisyon, or unsa imong profesyon. But by my spirit, gamay ni nga is, it's because wisdom. Ingon si Lord, akong wisdom, akong panabang, akong gugma, akong kaayo, akong gahom, akong pagpamuhat, magauban nimo. Munang ningon siya, but by my spirit. Kung sa'yo una niyang gisulti, oy, Zerubbabel, di ka man lampo sa kinabuhi, sa kagalingon mong paningkamot. Kung imo lang tanawon, mga igsuon, magsigit ag panarbaho, hangtod mga matay na ta, tanawon na tog, naglampos ba ta? Dagan kayong mag-post, no? Sige na mag-overtime, sige kong trabaho, katigom, radyo kong panuhot. Panuhot na siya matigom.
Pero kabalo ka, bahala ko kay matigom. Yun sa Bible, pag tigom ka magbahandi dito sa langit nga walay makakawat, walay anay nga makakutkot, walay taya nga makaguba, walay bagyo, walay baha. Di ba dito ta magtigom? So diris kalibutan ng sikay-sikay ka, nakakaon, trabaho, kakwarta, nakakaon. Wa kay natigom. Why problema? Because kabalo man kang inigkahuman sa atong assignment dire, mo pauli ta dito kay naamantay natigom dito. So ningon sa didyo ka mo lampos ana Zerubabel, pinaagi ras imong kaugalingong kaalam kusog paningkamot, pinaagi sa imong posisyon, nor presidente ka, gobernador ka, congressman ka, mayor unsa imong posisyon, but mo lampos ka pinaagi nako, says the Lord of hosts. Mo yung gani kag host mga igsoon, tag-iya sa tanan. Mo lampos ta pinaagi niya. So, ingon siya sa verse 6, ang mga, now, ug naa gani kay buluhaton, na ginay babag. Muna nga mo, speech dayon, I believe that poverty is not the hindrance to success. To succeed. Success. Tanawa ra gani. Tanawa ning verse 7 ta, verse 7. Naagyo na ibabag. For example, pag magsugod kag shares pulong sa Ginoo, na ay mga babag. O siya mamong tinuuhan, o siya mamoy reliyon, mga kuan man mo, mga sulpot man mo, mga babag man na sila. Mga babag man na. Pero ang desisyon kung magpababag ka or dili, nani mo? Basta kaningon na daan si Lord, ayaw kadlok, ubanan yung ka nako. Diyon sa siya, who art thou, O great, asa man da? Verse 7 da? Great mountains. Before Zerubbabel, thou shalt become a plain. Ingon siya, bisang pag-unsa kadagko ng kabukirang mo babag, mga kakulian, sa amas mga kabukiran, patago ni. Pero kana nga mountain o wala na napatag, that means si Lord siguro igabutang ana kay di siya gustong mapadayon ng imong buluhaton. In Genesis chapter 11, ang katawhan sa Dios, garbo, gusto nilang mahimo silang fame and power na nila na. So ningon sila magtukod tag tower para sa atong kaugalingon. Mahimo tang superpower, tanang nasod mangandoy mahimong superpower. So gibutangan ni Lord og mountain. Unsay mountain nga gibutang ni Lord? Gilibog ang ilang pinulungan aron dili sila makasinabtanay, aron dili mahuman ang ilang buluhaton. Because sometimes dili mahuman ang buluhaton nimo kay kana nga buluhaton, imuha na nga buluhaton og di na mao gisugo ni Lord nimo. Og ang gisugo ni Lord nimo imong gibiyaan tungod anang buluhaton namo nang iya nang babagan. Nakuha na to, nasabtan na to. So and he shall bring forth the headstone thereof with shouting and crying and grace unto it. Basahon na to sa Bisaya, mga igsoon, maklaro yun na to pagayo. Tukuron mo pag-usab ang templo og sa diha nga ipahimutang mo na ang katapusang bato, musinggit ang katawhan, pagkaanindot. Ano bitang magbuhat pa kano? Sama ni oy. Pero kanang nahumana, wow, di ba? Labi lang, ikaw raw sa, naghanag yun ang mayo, wag yun lame. Lame, untag ka ng mo komentaryo, mutabang na lang. Yung padayon ng mahumana, kanang katapusan na yun ba? Kanang pintal na lang, katapusang pahid na yun sa pintal. Hala no, nanindot ra gyud siya, di na may bawaan tong hiwi. Di ba? And then in verse 8, ingon, giingnan pagayod. Another word ikaduhang wali. Nga nagagikan sa Ginoo, pinagi kang Zacarias, ngadto kang Zerubbabel. Ingon dia, giingnan pagayod ako sa Ginoo. Si Zerubbabel maoy nagpahiluna sa sukaranan ni ining templuha, og siya usab ang mohuman ni ini. O divine, mo eskwela ko karon divine. Nya, gikapoy man kog eskwela, second sem ra man kog kutob. Aw ikaw ray tiwas. Pwede di ay?
Kay kung maunang pwede ra di ay, ang 4 years, eskwelahan na to na. Ang magulang mo eskwela atong unang tuig. Pag ikadahong tuig, si kanya, agmanghod na. Pag humang 4 years, usa rin ni graduate. Ingon si Lord, kinsay nagsugod, maoy mo human. Pwede diyan ni si Diban nga eskwela o niya, pagtawag sa graduation, congratulations, Joanne, buyan, ha? So, kung kinsa tong gitagaan sa assignment, maunag yun na iyang assignment hangtod mahuman. Ako gusto na lang kong manarbaho, GNT ba, delivery. Basin karong bakasyon ba, akong sana patasan o restriction akong license. Kay arong ano mo ba? Sideline. Daghan kayo. Pero ang pangutana, unsa gani to'y assignment ni Lord nimo? Samantay gisugo ni Lord ang pinaka gimbuhaton gyud nga gihatag ni Lord nimo kay ningo man siyang ang gisugdan ni Zerubbabel. Si Zerubbabel rapoy makatapos. Kaya sometimes pag ipaayo na ako ng sakyanan og laing mekaniko, pag naguba ng sakyanan na ako ipunta sa laing mekaniko, muingon na dayon to mekaniko, kisa may mekaniko ni mo aning giunsa man ni pagtaon, nabali marindi Kaya lisod kaayo na dili ikaw nagsugod, ikaw may mo tapos. Dami itong ikaw nagsugod, ikaw siya mo human. No? Kasagaran sa magsugod, nagka-problema, biyaan. So, ang mo tapos, ang mo puli, may magproblema. Saon man niya? You see? Nga ang gihatag ni Zerubbabel nga assignment, si Zerubbabel yun, ang muhuman, ana. So, ang kada usa nato, nga naa karon diri, ang kada usa ka kinabuhi, naa kay assignment nga gihatag ni Lord. Ang pangutanan napunta ba gyud ka sa assignment sa imong kinabuhi. Daghan pa nato galibog. Mag-unsa magyud ko sa kinabuhi, mag-unsa magyud ko. Doy, inday, gatulin ang atong panahon og wala nay balik ana. Dini parehag dula nga inig ka lisod na, pwede ra nimong i-reset nga babalik. Ang matag panahon, adlaw og tuig nga manglabay, masayang. So kung karon wala gyud ka pa tuod sa unsa jay assignment ni Lord sa imong kinabuhi, hingna siya, Lord, asa man ko, mag-unsa man ko sa kinabuhi. So, ingon siya nga, si Zerubbabel maoy nagpailuna sa padukuranan nining templuha og mao ang muhuman niini. Unya, dara, mahibaluan sa akong katawhan nga ako maoy nagpadala kanimo ngadto kanila. Do you think ang mga katawhan no lain-lain na di nananataw kay unsam po ni Zerubbabel, unsam man po ni atong leader, unsam man po ni. Ingon siya, mahibaw-an lang nimo, mahibaw-an lang sa katawhan nga ako'y nagpadala nimo Zacarias. Kasi Zacarias, kisa may Zacarias aning paminawon. Lisod man kayong walihaning mga may kasinatian na, mga maalamon kayo, maguwang pagyud nimo. Si Zacarias batanon nga nagwali. So gisiguro. Niingon na yun. Zacarias, masayod ang katawhan nga ikaw akong sinugo. Dili ka baka akong propeta, dili ka propeta nga nagpaka-propeta na lang. Ako gyud mismo ang nagtawag nimo og nagsugo. Og masayod ning mga tawhana nga gisugo gyud kanako kay kining project nga gisugdan ni Zerubbabel. Si Zerubbabel po'y makapahuman ani. Mo to'y ilhanan nga gipada siya mga igsuon. Next verse. Ingon ang verse 10. Na? Ingon ang verse 10. Bisag kinsa ang nga nagtamay nga hinay ang dagan sa pagtukod niini. Malipayon raon niya kay makita niya nga si Zerubbabel nagpadayon sa pagtukod sa templo. Yun ni,
Kani pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ni manilumba. Di man ipadaghanay dayon. Mausa malaman ang pagpangalagad mo daghan dayon kalit dayong bungkag pug kalit. Padayon na ta. Hinahinay lang lahutay. Kay mahimo kang katawanan inday. Doy, mahimo kang katawanan. Sa diyang dasig ka ikaw na mangalagad kita ikong simba kita mo. Pag-abot panahon di na ikita. Hinahinay lang lahutay yun. Hinahinay lang. Lahutay lang yun. Muna yung gisulti dire. Ato ako na to. Kay Bisaya man akong Bible. Ayaw lagbalhin na kay Bisaya marekwa. So, usahay sa ato ang mga gimbuhaton, mga igsuon, sa imong assignment, sa imong kinabuhi, doon na dyo'y tawang manghilabot nimo. Na dyo'y tawang mo underestimate nimo. Mo BI-BI nimo, mo lockdown nimo, mo pasakit nimo, mo daog-daog nimo. Na dyo'y mga tawang ngana. But yun sa therefore who had despised the day of small things, for they shall rejoice and shall see the promise in the hand of Zerubbabel with those 7. They are the eyes. They are the eyes of the Lord, which run to and fro through the whole earth. Makita sab nimo ni siya sa 2 Chronicles chapter 6 verse 19. Wait, chapter 9. 2 Chronicles chapter 9. 16. No. Ako na'y nawala. Nung naabot ko diha. Mahitungod sa Asa kadali igsoon. Si King Asa. Diin nisalig siya sa Assyria. Ugwa na siya misalig sa Dios, nibayad na siya ngadto sa Assyria, ginamit ang kwarta sa panudlanan sa palasyo. Gigamit usab ang salapi sa templo o gibayad niya sa Assyria o ginang ayaw nagpakigabin sa Northern Kingdom. Aron dili na siya manulong diri nako. Unya gitakda na ay ito sa Dios nga kining Northern Kingdom sigihog sulong niya si King Asa aron nga kadtong last nga pagsulong mahitabo kay gitugyan na ay sa Ginoo ang hari sa North ngadto sa Judah sa panahon ni King Asa. Pero si Asa wala na misalig sa Diyos. Misalig na hinuon siya ngadto sa salapi, ngadto sa hari sa Syria. And that is why gibadlong siya mga igsuon. Gingnan siya for the eyes of the Lord 20 But ako sa Uzzias. Sixteen. Nakit ana palihog kog basa, giun sa diya pagsulti. Seven 16. Sige basa. 6:17 basa daw. Okay, 7. Chapter 7 verse 16 verse 8. 16 verse 7. Nakalikay na hinuon. Kay ang gisaligan dili naman mao. Nakaikyas na hinuon mga igsuon.
Second Chronicles kagabasa 16 verse 7. Verse 9. Nasa verse 9. Tanawon nato sa verse 9. Ang Ginoo kanunay siyang nagtanaw. For the eyes of the Lord run through and fro, seeking the heart. Kita siya, gatanaw siya, nangita siya sa maong kasing-kasing. Nga, committed yun, nagasalig yun sa iya, di ba? Muna'y gisulti. Nga misalig yun siya, lahi naman ang gisaligan. And take note, mauni nga mag-iyahay tagbantay sa tong kagalingon. Diin ta napakyas, sigir tagbantay sa uban. Pero wala ka nagbantay sa imong kaugalingon, naapa ba ko sa gisugo sa Ginoo sa ako kinsa naman ning akong gisaligan, ang Ginoo pa ba or ang akong kaugalingon or ang akong abilidad or kining kwarta or kining akong talento? But si Lord diingon siya nga ang mata sa Dios nagasusi sa tibuok kalibutan og nagtan-aw sa mga kasing-kasing kinsa nagatugyan og nagasalig gyud sa iya. The eyes of the Lord run through and fro. That throughout the whole earth to show himself strong in behalf of them whose heart is perfect towards him. Ingon siya dire, herein thou hast done foolishly. Kining imong gibuhat pakyas gyud ka. Therefore, from henceforth, thou shalt have wars. Gikan karon. Imbes nga maakay kalinaw, kay nagsalig ka na ako, gikan karon, hangtod nas pagtapos sa imong pagkahari, dili gyud matapos nga kanunay kang sulungon. Muni kapoy kinabuhi, nagampo kag kalinaw, maayong panglawas tanan. Pero ang nag-abot, puro pagsulong, puro kadaot, hangtod na lang sa kamatayon. Ano man, gatalikod man ta sa unsay gisugo, unsay gipabuhat sa Ginoo diri nato mga igsoon. Mao ni ang pinaka delikado sa atong kinabuhi. Balik ta dito sa Ezra mga igsoon, sa Zekaraya og matapos na ta. Balik ta sa Zekaraya. Unya adto ta sa Zekaraya chapter 8, verse 3. Zechariah chapter 8, verse 3, niingon, mubalik ako sa Jerusalem, ang balaan kong syudad, og mupuyo ako didto. So, munay rason nga tukuron gani ang templo, no? Unya, ang Jerusalem, pagatawgon og syudad, nga masinugtanon, og ang bukid sa Ginoo nga labing gamhanan, pagatawgon og balaan nga bukid. Ano nag-awito nato sa una mga igso, no? So let us dance in the hill of Zion. Ato man nagikan na kanta-kanta, no, sa una. Ingon siya, mubalik ako. Mubalik ako ngadto sa akong katawhan. Yung sa may atuon ni Lord, sa may ambalikan. Nga mga tao, busy ra maghimos ilang mga balay, di naman mutabang sa buluhaton sa templo, wala na may gatrabaho sa templo. Chapter 9, verse 9. Chapter 9, verse 9. Mauna ni ang panagna nga moabot na gyud ang himaya sa Jerusalem. Chapter 9, verse 9. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, thy king cometh unto thee. He is just and having salvation, lowly, riding upon an ass, and upon colt of falls an ass. Ano daw? Ingon siya pagkalipay. O Jerusalem, o katawhan. Kay muanha kanimo ang imong hari ug ang imong mangluluwas. Muanha nga madaugon og mapaubsanon nga magkabayo og
asno, sanati nga asno. Di ba giwali na to ni dire? Katong madaogong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Jesus Christ is the glory nga gipasabot ni Zacarias. Siya ang gipasabot. And nag-prophecy si Zacarias more or less 500 years. Nag-prophecy siya nga moabot diha nimo ang himaya nga gisgutan. Munang importante nila nga tukuron gyud ang templo. Kay buot ni anang gipasabot nga sentro paghihapon diha sa ilang mga kasing-kasing ang Dios. Kabalo mo, sa kinabuhi sa tao masintro ra ang Dios kung himalation na siya. Kanang maigo sa bus, bang! Balista atong daplin niya. Himalation na. Diha pa niya masintro ang Ginoo. Lord, pasaylo ako. Lord, kung mabuhi pa ko Ginoo, Lord kun. Pero kung napa na siya sa maayong panglawas, walay bilin niya ang Diyos. Walay bilin niya. So hopefully, dinhi sa atong kinabuhi mga igsoon, ato gyud nga gialaw nga si Lord madaogong nakasulod sa atong kinabuhi. Balik ta sa atong gisgutan. Ang gisugo, ang buluhaton nga imong gisugdan, imo gayong tapuson. Wala na kay panahon nga sayangan. Some of us ni comment, pag New Year ba, Lord, next year, humnon gyud ako basa ang Bible. Mayo na. Genesis ra gyapon. Napas Genesis. Naatay mga gipangsugdan, mga igsuon, nga atong gipasagdan. And stop praying for restoration and revival kung sirado ra gyapon imong Bible. Wala na time ipaminaw sa mga music nga mga Kristohanong awit, kay kalibutano ng awit tanan, sige na kag, okay ka na, okay ka na. Wala na time ibasa sa pulong sa Ginoo. Wala na time ipaminaw sa mga pagtudlo sa Ginoo. Makapaminaw na lang kung Domingo. Therefore, uga, luya, kapoy, way gana sa kinabuhi, dili excited sa kinabuhi, sige na lagpaningkamot, sige na lagpaningkamot, sige na lagdiskarte, sige na lagdiskarte sa kinabuhi. Pero laay kaayo, og hawang kayong kinabuhi. Nga naman, doon ay gisugo si Lord nga wala nimo buhata. Or, igo ra nimo ang gisugdan, unya imong gitalikdan. Ingon diha, I can do all things. Philippians 4:13. Kaya na ko ang tanan. Mabuhat na ko ang tanan. Yes, I can do all things through Christ who gives me strength. Siya ang maghatag natog kusog. Sama nga niingon siyang si Zorobabel, dili sa imong kusog o sa imong kaabilidaran, but mabuhat nimo ni tungod sa akong panabang. So we can do all things. Makaya na to, malabang na to, tungod kay si Kristo ang maghatag natog kusog. Pamalandong sa di pa ka mauli, unsa man gyoy imong buhaton sa imong kinabuhi. Nakahibaw ka nga ang imong kinabuhi wala gabuhat sa gusto sa Dios, nganong magpadayon man kaniana. Usa ni ining mga adlaw, mga tubang ta sa realidad sa kinabuhi. Ayaw huwata nga daghanang mga adlaw nga nausik ug daghanang mga panahon nga nasayang. Balik sa Ginoo mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Salamat kayo Lord nga bisag kami limtanon kayo. Dali ra makalimot sa among mga saad nimo. Apan ang pangalan ni Zacariah Lord nagapahinumdom nga ikaw ang Dios. Dili gayod malimot sa imong mga saad. Nagaampo kami o Lord nga ang mga pulo nga among nadungog. Mabuhi gyud to sa among kasing-kasing ug hunahuna. Imuha man ni nga kinabuhi ni anamo og imuha usab ang pulong nga among nadungog. So Father God, tabangi kami o Lord
nga mas makasabot gyud mi pag-ayo. Makapamalandong kami pag-ayo. Unsa man gyud ang imong tawag ipabuhat sa mga kinabuhi. Unsa may mga gimbuhaton nga among gitalikdan, Ginoo. Nagatugyan lamang kami ug nagasalig di kanimo. Nga ikaw magahimo sa mga pagtabang, pagtandog sa mga kinabuhi namo, Lord. Salamat kay mong ampingan ang mga minahal namo sa kinabuhi nga naa sa among panimalay. Ug katong mga minahal namo nga tuwa sa lagyong dapit o tuwa sa ubang nasod, Ginoo. Salamat nga imo silang giubanan. Salamat, Lord, sa imong kaayo, sa imong gugma o sa imong presensya. Ikaw lamang among saligan, tugyanan, simbahon o pasidunggan sa tanang panahon, O Diyos. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon.